The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Mayong adlaw kaninyong tanan na itong mga subscribers, followers, fellow believers. Welcome no sa aming atong adlaw-adlaw ang pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Doon natin pag-unaw sa mga pagtulunan o giuluhan kini og Positional Truth that Believers Repose. O sa di pa kita magasugod sa pagtuon niini, gikinahanglan ng atong paghabwa sa tanan ng mga salang nabuhat ng adlaw o ato kining isugid tanan ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, privately and directly to Him. Atong gamiton ng 1 Juan 1:9 nga prinsipyo, rebound technique karon sa sugid sa tanan ng mga sala. O matud pa sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, wala ka pa may kaluwasan, ang giatubang nimong isyu dili ang imong pagsugid sa mga sala, kundi ang paggamit niya ng imong kabubuton nga hinatag sa Dios kanimo, free will sa English, o gamita ka na ang positive Paul niya na pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Diya sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nayon kini sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Karon magandam ta pinagi sa hilom nga pagampo. Ama namong Dios, nagapasalamat kami kanimo ning layan sa mga adlaw nga imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa maayong panglawas nga imong ihatag kanamo, kini umikan lamang sa imong grasya, imong gugma, imong kaluoy. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry, o bani kami karon tudloy kami sa imong kamatuoran. Aron kini ikadugang sa napundo na namong mga kamatuoran nga niya sa among kalag nga among magamit sa among espirituhanong pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Okay. Positional truth that believers repose. Positional truth. Ang sabot pasabot niini. Ato ning gihubalog, kamatuoran sa atong pagkahimutang, ingon nga mga magtotoo, ang atong matuod nga relasyon ngadto kang Ginoong Jesucristo. Now, oning ang uluhan, positional truth that believers repose. Ang pasabot ning repose, ang atong ginahuptan na o gibarugan na o atong gidawat kini sa pagkahinam nga ato na kining naangkon nga tinuod matuod nga kahimtang nato sa atong relasyon nga to kang Ginoong Jesucristo, nga dili na matangtang hangtod sa hangtod. O kita, we are safe in His hands, in the hands of God. O kining positional truth, this is equivalent to sanctification, which means kita gipaglain na o pinalain, separated sa English pa. O kining maong positional truth clearly explains
sa matuod natong kondisyon o posisyon sa atong relasyon ngadto sa Dios. Now, kining positional truth is categorized into two: retroactive positional truth o current positional truth. Now, kining retroactive positional truth, this is our identification with Christ on His spiritual death, on His burial, on His resurrection, His ascension, and His session at the right hand of God. This is our positional truth now, which started at Christ's spiritual and physical death. Ug ang current positional truth mo na ni ang kahimtang sa magtutuo right now. So, ang positional truth therefore is the key to understanding tali sa kapanahunan sa simbahan, the church age, and other dispensations. Kitang mga magtutuo nga nasuod nining katuigan sa simbahan are members of the royal family of God. Kita nahimo ng mga sakop sa arianong panimalay sa Dios. O kining maong positional truth patinaw kanatog tataw sa diferensya tali sa Kristiyanidad o sa relihiyon. Now, there are only two kinds of people in the world today. Sayo naman kita niya na this is just a review. Namely, believers and unbelievers. Mga magtotoo o mga dili magtotoo. Now, doon ay duha ka klase mga magtotoo. Ang mga mananaog o mga pildiro. O duha po ka klaseng mga dili magtotoo, ang mga lascivious o ang ascetic. Okay, unsa man ning lascivious? Kining mga lawayan, gipangimaraot sila sa katilingban kay ang ilang mga sinultihan, mo nila lascivious. O ang laing klase pong mga di magtotoo, kadtong mga Diyos nun, pasabot nga, naaragsimba, labihan pagka-relihiyoso, apan dili Kristohanon, dili luwas. Okay? So I hope nagklaro ni mo na. Now, nining atong Bible study nga doctrinal, nga namang doctrinal man. Doctrinal, kay gibasihan lang nato ang mga doktrina pagtulunan nga naa sa Biblia. O mao nang doctrinal kini atong pagtuon. I want to remind you, believers, nga kining atong gipangtun-an nga mga doktrina, gitawag kini og mystery doctrine. Kaya nga naman, nasuod man kita nining mystery age nga the church age. Gikan sa pulong Grigo nga mysterion, karon na mystery age na. Ug ang atong gipangtun-an nga mga doktrina, mystery doctrines. O nang kitang mga magtutuo nga mga doktrinal ang makasabot ni mga terminolohiya nga atong ipanggamit og dili kini sagad gipanggamit sa mga evangelical churches ug sa mga nagkalaing denomination sa Protestante baron o sa mga hugpong nga relihiyoso, o di sila makasabot kung wa sila a frame of reference sa mapananglitan sa human good o divine good. You see, daghang mga termino nga it's foreign to them. Morning atong itun-an dinhi kini mga mystery doctrines kay mao man kini atong baruganan ingon nga mga doctrinal believers in the church age. O mao nga kini kong mystery doctrines pagkasama nato kini sa mga nabay mga grupo nga sila rin makasabot sa ilang mga sinultihan, na sila mga coded nga mga
language, unya sila rin makasabot. So, kita ang mga doctrinal believers, kita rin makasabot kung kay frame of reference niini mga terminolohiya nga itong ipanggamit, doctrinal terminologies. Nga mo na kini ang tuod kanimo ngadto sa pagsibog sunahan ingon nga Kristohanon aron kita mga spiritual dili makarnal. Sabot? Okay, so panalitan human good. Kining human good tawhanon nga mga binuhatan. Okay? Bisag unsang tawhanong binuhatan musangpot kini og dautan. Human good will result to evil. Now, giparangan kini o giatmangan kini sa divine good. Ang divine good, mga binuhatang maayo nga iha sa Dios, divine good. Anong divine? Diyos nun nga mga binuhatan. So, doing any of these two, unsa may magadeterminar nini ang atong kabubuton. Gusto? Doing any of these two good is determined by our volition. You see, ang kabubuton, volition is the issue in life. Unya, og mobalik ta bahin o kaluwasan sa diha nga kita mituo kang Ginoong Jesucristo ingon nga atong manluluwas. Kita na gipag-ila o we have been identified kang Ginoong Jesucristo sa iyang efficacious substitutionary spiritual death dito sa cross. Inumdumi nga si Ginoong Jesucristo wala mo dawat he did not accept human good and evil dito sa cross. Wa niya dawata. He only accepted sin, sala. Mo'y hinungdan nga siya gihukman sa Dios nga mahal because of our sin. Now, sunda kinig mayo ano di ka muwas passing. Thus, ang sala dili na isyu tungod kay kini has already been solved at the cross 2,000 years ago. Yan itong pagkamatay ni Jesus Cristo dito sa cross. Now, so ang human good, kinidawat ang Ginoong Kristo. Only ang atong mga sala. Now, kung bahin nga is human good, kini good, kitandi mo ni sa kanang naman as 1 Corinto 3, 10 nga 15, nga kini kitandi kini o kitandi sa kahoy, kugon ug dagami. Human good resulting to evil. O mo kanay kahoy, kugon ug dagami kun imo nang duslitan, masunog man na ug maugdaw. So unsa may kantihan wala. So ang divine good ang iya sa Dios nga mayong binuhatan gitandi kana sa pilak, bulawan ug mahalon nga mga kanang bato, gold, silver, precious stones. Duslitin na masunog ba na? No, they are non-combustible. Kadto rang wood, hay, and stubble may combustible. O kining atong mga binuhatan nga maayo, this is going to be evaluated. Naman as versikulo 13, hatagan kini og pagtasal. I think that's the Visayan word for evaluation. Hatagan ni og pagtasal to be tested by fire. Now, you know what? What Christ did at the cross, mao kining mosunod. Mao ni ang iyang nabuhat dito sa cross. Redemption, justification, o reconciliation. Ang redemption, pagtubos. Ang justification, pagtagbaw or propitiation. Ang ikatulo, reconciliation, maong pagpasig uli. Now, paminaw, kining tulong nga mga
buhat nga nahimo ni Ginoong Kristo dito sa krus alang sa itong kaluwasan, gikan kini sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios, hingpit nga gugma sa Dios, ug hingpit nga hustisya sa Dios. Kay kini kung tulo, these three compose God's perfect integrity. Mao kani nagalangkob sa pagkamasaligan sa Dios. Mawala na itong binisaya og integrity, pagkamasaligan. Okay? Ang iyang pagkamasaligan o pagkakasaligan, gikan kini sa iyang hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga hustisya, og hingpit nga gugma. Okay? So mo katong ang gihimon Ginoong Kristo alang sa atong kaluwasan. Pagtubos, pagtagbaw, pagpasigulik. Now, ablihi ang imong Biblia di sa Isaias, Kapitulo 5, versikulo 20 at 21. Kung sa gisulti diya, woe to those who call evil good, good as evil. Now, mangutan na ko nimo. What is the technical word ni ining maong bersikulo? Na kabay idea? Okay, ang technical word ni ining maong bersikulo mao kini reverse process reversionism. Inundom ka pa sa 8 stages of reversionism. Kini mo na ika 8 nga stage. Now, okay, hinumdumi kadtong tulo ka mga arrogant skills, kahanas sa pagkamapahitason. Ang nag-una gid ni self-justification. Gihuban na tos binsaya kini og pagpangatarungan sa kaugalingon. Ikaduha ang self-deception. Gihuban ni binisaya og paglingla sa kaugalingon. Ug ang ikatulo, self-absorption, mao ang pag-unsa. Tutok ra gyud tanaw ra gyud si mong kaugalingon. Wa nay bali ang uban. So mao ni ang arrogant skills, tulo. Now, mag-isgot bahin itong imputation. Unsa may imong mahulagway og imputation? Imputation, gihubad ng tulis binsaya o pag-isip. O ang uban, ang ilang paghubad ni pagpasangil. Kanina lang pag-isip atong dawaton. Duha ka matang sa imputation. Number 1 is real. Number 2 is judicial. Now, unsa man ning real? Unsa may ihimplo ni ning real? Now, inomdom ka niya itong pagsupil sa una na itong ginikanan nga si Adan ug ang babae. Okay. They disobeyed God's prohibition dito sa Harden sa Eden. Unsa may prohibition sa Dios kanila. Magkakaon mo tanang mga bunga sa kahoy ning paraiso. Ala, kaon mo tanan. Gawas lang ni ining niyas taliwa. Dili mo makakaon sa bunga ni ining kahoy sa pag-ila sa maayo og dautan. The fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Now, ning tuman ba sila? Ning sunod ba sila sa pahimangno sa Dios? Wa. Ning supil inon sila. Kaya natintal sila ni Satanas. Kigisudlan mang Satanas ang serpente og to. Natintal sila og nalaglag sa laktod nga pag saysay niini. Okay? Kay taas man kayo kini istorya bahin ini. So, their status since then were physically alive sila but spiritually dead. Gidugangan pag yung old si nature. Ning tungha na kanang formula nga AOS plus OSN equals spiritual death. Unsa man ang AOS? Adam's original sin, dugangan sa kinaiyang magasasala.
old sin nature equals spiritual death. Mao ni kahimtang sa tanang tao nga may mugso ning kalibutan na. What am I mo niya na? Okay? Unya mo na kanay real imputation. Ang judicial, this is undeserved to be judged. Kining judicial. Naguna nini, our sins were imputed ngadto kang Ginoong Jesucristo. Dito giisip ngadto kang Ginoong Jesucristo nga atong tanang mga sala. Unya ang ikaduha, ang hingpit nga pagmatarong giisip nganhi kanato nga mga magtotoo. Okay? Now Romans 6:4 says, knowing this, our old man, kinsa maning old man, old sin nature, kinahiyang makasasala, is crucified with him, kinsa maning him, Ginoong Jesucristo, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Now, by the way, doon na tayo nadawat. Ingon nga mga magtutoo, doon na tayo duha nga nadawat. Giingon ni og double portion. Double portion that every believer receives. Ang naguna nini, ang perfect righteousness sa Dios nga Amahan, o ang hingpit nga pagamatarong perfect righteousness ni Ginoong Jesucristo. Maningingan na double portion. Now, paminaw nining usa ka punto nga akong dadon diha kanimo. Kitang mga magtotoo gisangkapan sa Dios sa tanan nga atong gikinahanglan. Ang atong gikinahanglan dili kay ang atong gusto. Ang atong gikinahanglan. Need and want are two different things. God has never forgotten us, has never failed to provide His spiritual assets kanatong mga magtotoo. There is therefore no excuse kanatong mga magtotoo not to advance in our spiritual life. Wa gyud tayo ikapanglipas, wa tayo ikabalibad. Nga daghang kagbalibad kinta mo kini mo kadto. There is no excuse nga dili kita makasibog nga tusunahan sa atong espiritual ng pagkinabi. Nga naman, tungod lagi kay ang Diyos. Wa mapakya sa iyang pagsangkap, pagtagana kanato sa iyang tanan nga mga espirituhan ng mga assets. Ehemplo, usa lang ka ehemplo ang hatag kanimo pagpainumdum kanimo. God's 10 problem-solving devices. Just imagine that. Sangkapan kita sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. O mo na nga, mangutan na tas nung kaugalingon, ako bang gigamit? Naunsa ka man mo paggamit, ugwa po ka kahibaw. Okay, mamunggo niyang, it's tragic nga in our day and age, yan nga itong panahon. Niya mangguta sa gawas nga niya sa age of the church. This is also the age of apostasy. Sabot pa sa apostasy. Departing na sa kamatuoran. Standing as departing from the truth. Mao na nga apostasya. Kadaganan, bagang duot sa mga magtotoo, wanay pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wana, nangausab ng ilang mga pasiuna, priorities in life. You see, maura ba na'y nagunag yung hinungdan nga nagmaluyahon na, sickly, weak, ang mga Kristohanon gumikan kay nga sayop ng ilang mga pasiuna sa kinabuhi. Dili na ang pulong sa Dios. It used to be the first priority nila, karon na usab na. Kalibutan na lang yun ang ilang gipangunahuna. Ilang mga trabaho, ilang mga negosyo, ilang mga unsa pang gipangasikaso,
O nangawang ibitahon, di mo ni mga tauhan na Bible study tayo. Ako'y panahon na. Busy ko kayo. Kamura. So, wa sila'y gana, way gugma, way kainit, way tinguha sa pagpatubo silang kalang. Wala. Wag yun sila pagpanumbaling sa kanang mando o tugon kini sa Dios. Pahimangno kini sa Dios. Kaya na may protokol ng Dios. Kung wa ka magtuon sa iyang kamaturan, sa man ipakahibaw sa iyang protokol. Mao na nga, kadaghanan ini mga igsuon ta mga magtutuo sa panahon nga naay ilang ikatagbo nga mga suliran, bisag ginagmay suliran mo dayon na sila basol sa Dios. Why did God let this happen to me? You see? Nagpaila ka na sa ilang negatibo yun sa kamaturan. Produkto ramang yun sila sa ilang desisyon. May ilang preference. So, muna, what I mean mo niya na? They are accountable, responsible sa pag-atubang sa law of volitional responsibility. They are a product of their decision. What you sow is what you reap. Naraba na sa pulong sa Dios. What you sow is what you reap. Unsa imong gipugas, mao po na imong anihon. Okay? So karon, wa gyud tay ka pangulipas, because God provided us believers all the assets, spiritual assets. Now, kita mga magtutuo, Dias Colossus 3:1, nag-ingon kining pulong sa Dios. If ye then be risen with Christ, kanang ingon og ye then be risen with Christ. That is the current positional truth. Now, sa mga nagunang pulong diha sa mga bersikulo, di ba if? Unsa man ning if? Di ba conditional? If, kun. Now, sa Griego nga kanang grammar, dunay tulo ka kondisyon. First class condition, second class condition, o third class condition. First class condition, yes. Second class condition, no. Third class condition, maybe yes, maybe no. Now, kining maong versikulos Colossus 3:1, nagunamay ang pulong if, then, na kinigipahimutang sa Griegong grammar, first class condition. Now, dugang pag-yun na, ang Griegong grammar, doon na sila prothesis. This is the premise sa English pa. Sabi niya saya, pasiuna. Og na po sila apodosis, nga mo na ni konklusyon, nagasunod. Okay, so, kining Colossus 3:1, the condition is true. Thus, it is in the first class condition. Now, padayon niya ng mga bersikulo. Versikulo 1, if ye then be risen with Christ, kining risen, ang sunod din by the way, is seek. Sunod niya ng if ye then be risen with Christ, seek. Unsa man ning seek? Sa Griegong pulong is zeteo. Z-E-T-E-O. Unsa ibut pa sabat? To search, to learn. Seek. Now, ang pag-seek, pagpangita, this is careful investigation or searching. To try to find out. To seek information. Keep seeking. O niya, humani mong makita na nimo na magkaplagan, try to test, examine. Ang Griegong pulong is perazzo. O niya na po'y dokimazzo. Now, kini nagkahulugan o customary iterative present.
But pasabot, to attempt to learn by careful investigation. Ato ning ipadayon ugma. So ayog sipyat sa pagsunod ni ini kay kulba hinam kining maong pagtulunan. Daghan kitag magatunan nga mga prinsipyo nga ato magamit itong adlaw-adlaw nga espirituhanong pagkinabuhi. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat nining matamis nga gayon sa among pagpakikimbitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study. Dada kami pagbalik uma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong, which is the process of spiritual momentum hangtod makabot kayo namo nga among tumong our common goal as your children, which is spiritual maturity, the stage of capacity for life. Kayong tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.